Hello guys, nagkuan ko guys oh. Kutad ko string beans guys. String beans akong gigutad. Pipino na ako kay akong sagudan sa itlog. Kuning lutoon karon. Guys, hara akong gigutad ganiha nga lagway guys oh. Luto na siya guys. Ako na nang ditso guys, ano na to di. Ano guys. Hindi akong gigutad kanina. Luto na siya guys. Muna ganiha akong giluto guys oh. Tagway, gisagulag itlog. Namahaw na mi guys no. Mahaw Oh. sa tanan. Mura gini among sudan guys ning utan guys. Utan-utan lagway ta kay tambal ko na arthritis ni. Pero di tagtura na kay ang arthritis nga tadlukan na watay sustansya di. Kaon kita utan. Mahaw ta guys. Lagway, sitaw sa Tagalog. Muna siya guys.